Uwi sa trabaho eh. Igang kaayat, kainit ba? Sakto sa kaayo ako kuan ang tingin. Hangin ba? Yun na. Nailog. O relax ako. Ano kapag-iyong ko ba? Bay! Oh! Naarne ka dira di ay? Yawan ako ni mo. Bay, nagibaro ka sa balita. Unsay balita ba? Nakuyawan mo ko ni mo ay. Unsa man na? Sabi ka ibang sa balita di ay? Minaw ko niya ka sa kaligan. Ato lugar ko, nakadagan ko. Banakon. Unsa man ang banakon? Watin na siya? Uy, wate, uy. Uy, siya wate. Uy, kumpra na siya. Kanaglaan ba? Patra na tinuto, anak. Patay! Ha? Kakuyaw ko na na. Taysa, ang akong mga anak gagmay pa ba? Gadita, lingkod sa nga rin, lingkod sa. Kakuyaw lang ko na na. Paulan, kid. Di ako sa may pong sa atong barangay. Paulan, wa ko masilay kanang liyo ka na. Wa pa may nabiktima ko. Gilogon ko dito na ko ganina gani. Pagbalik na ko. Nawala na. Ahak ani. Pista na ra ba sunod buwan na. Dagan na ra ba kikigipang imbita sa akong mga kumpare. Tiko, bakit itong babuyagin? Makita na gina ko ning nga kuwata na lagi. Bao lagi akong aslo lagi. Makadagot nga kuwata na. Ako bilang kumpare nga si Ilyat ulit si Idoy. Ako ni pangutan na nung nakakita pag sila sa kumbaboy. Sa Pa, kuyaw na kayo sa lugar karon. Kuyaw na kayo, oy. Pre, ansam di mo diri, pre. Di, nagtabi-tabi mi abot sa atong lugar karon. kabantay mo nga na ni Agi diri pre. Ha? Kasi ni Agi. May ka banakon pre. Sige mapakan ta na. Kuyaw ra maging banakon. Ha? Banakon ba? Dili we. Ang akong baboy ba? Nawala nga gilawgan pa na ako dito ganina. Pabalik na ko. Wala naman. Talikod na mo ko sa mga kawatan. Dako para makitong babuyan ako. Ha? Ano mo baboy na wa? Dako pa nimo? Sure, pre, oy. Sure bitaw ko pre nga nawala. Tesa pre, nisuko ka pre. Wala pre. Napaliwanag lang. Isa pre. Nakabantay ko ganina. Sa wala pa ko mo relax. Si paring Itsoy pagbuntag ng Agi. Nagpasan og sako. To gid imong giingon pre. Nakitaan sa ko ganiha? Ang baboy gipasaan si Itsoy. Unsay ang baboy nagpasaan ni Itsoy? Pag sure mo diha oy. Si kuan di ay si Itsoy ba gipasaan ang baboy. Nasugatan ako ganiha oy. Karon lang gyud. Pre, asa man si Itsoy pre? Si kung sabong mong tulo pre. Unsay kun sabo oy? Pre, adto as Itsoy sa ilaha, pangutan-a dito. Mao ba pre? O sige pre. Agtuon sa nako pre. Sigmabda pa nako pre. Bantay na ni Itsoy ni. Abtan man ni nako lagi. Patay si Itsoy. Ay, aya oy. Asam tag kwarta ni. Uy, bay. Ikaw din na bay? Si, na may gaingon ako Itsoy nga ikaw man kuno kakawat sa kong baboy. Kasi kawat. Sabtan mo kawatan? Dili ba Itsoy ba? Dagang nga nakakita nga giguyo di mo akong baboy. Mudinay ba jud ka? Ha? Gumasangil ka nako. Sige priso ka na. Ay nang pagdidinay Itsoy. Kaya dagang nakakita nimo nga ikaw may nagkuha. Bayri naman ko itong 5,000. Si Gumel. Huwag kang kabay. Kadawat ato. Ni! Butang ni! Balik.